So mga langga, good morning mga langga, mabungahon, madasigon, nakabuntagon mga langga, good morning mga langga, no? Ang pagpasaylo mga langga, ang pagpailob sa ato ang isigkataw mga langga, ato ang mga minahal sa kinabuhi mga langga, mao na naigiya sa agianan sa kalinaw mga langga, no? So mga langga, magmadasigo lang kita sa adlaw mga langga. So siyempre mga langga, no, ang pagpailob ug pasaylo mga langga kinahanglan ato di na siyang mabatunan adlaw-adlaw mga langga. Kay ikaw, ako dili perpekto. Ang mga tao sa atong palipot, atong mga minahal sa ato ang kinabuhi dili perpekto. Apan kung gugma ang ato ang ipairal sa ato ang hunahuna, naadjud ang kaluoy ug ang pagsabot ug ang pagpasaylo mga langga. So good morning mga langga. So wala ko kaadto bukid to di mga langga. Kay wala ko itula sa baboy, sumupalit pa ko og minudo lang. Kay dili ko makadaog og alsa padulong sa bukid. Kay distance pa na. So mga langga, good morning and bye-bye.